Ang rotonda sa Fuente Osmeña, usa sa mga dapit sa syudad sa Subo kung asa labing daghang sakyanan ang moagi matag adlaw. Gani mas maobserbahan na ang mas paghuot sa dagan sa mga sakyanan, sanglit gisugdan na pud ang pagtrabaho sa maong dapit isip kabahin sa Cebu Bus Rapid Transit kun CBRT project sa Fuente sugod niadtong Mayo 25. Sa dulan tulo ka semana sukad sa pagsugod sa konstruksyon, mas mihinay ang dagan sa trapiko sa maong dapit, dugangan pa sa pay parking daplin sa dan ug mga mag-double parking nga mga sakyanan. Sa among naobserbaran ani, traffic na gyud kayo siya. Ang buntag dili kay traffic pero kahapon na magkanam-anam na gyud siya ka traffic. Sa rush hour grabe gyud ang traffic diri. Ang pangu sa Cebu City Transportation Office nga si Raquel Arce ning saysay sa plano nilang pagsuspenso sa pay parking daplin sa dan sa Fuente Osmeña panahon nga moabot na ang konstruksyon sa habig sa maong pay parking ug gani ibalhin kini sa laing dapit. Kung moabot na sila sa portion na niya na sad sila habig sa naa nahamutang ang ato ang pay parking, of course ato gyud nang i-suspend ang pay parking nga dapita and transfer it to some other areas. Like for example, diri dapita ang atong nakita diha murag kini dapit sa BDO. Kung di ba sa makahamper sa ilang construction, ana na to ibutang atong parking. Matud pa sa civil site inspector sa gitrabahong CBRT, magadepende sa panahon ang kadugayon sa ilang pagtrabaho apan plano nilang mahuman ang konstruksyon sa Fuente sulod sa duha ka buwan. Only one lane around the circle. Then we finish maybe in line of this maybe the weather update cannot be proceed work now. There's remaining maybe this next month finish this. Sa atong pakighinabi sa mga motorista nga kasagaran ga park sa Fuente Rotonda, uyon sila sa maong lakang apan nang hinaot nga tagaan sila saktong designated parking area. Wa man ni problema og pananglitan mao na ilahang kuan gyud nga angay usbon. Angay pud na diri kay magkos man og traffic. Kung ari diri magparking nya kuan guni rotonda guni dinhi gud. So uyon ko ana kung lahan i-implementa nila na ipagbawal ang kuan diri. Kung sila mo kuan po og asa ta nila paparkingan kanang doon na sila magkuan po sila og kuan ba kanang parking area ba. Sa ako lang mosunod na ko unsay mando sa gobyerno. Subay sa padayong konstruksyon sa CBRT sa maong dapit, mao ang pag-demolish sa duha ka skywalk nga naigo sa ruta sa bus lane. Schedule ma'am, like maybe next this next 3 weeks will be the contractors they remove this all to skywalk. Hangyo ni RC sa mga motorista nga kung mamahimo mangita na lang og alternatibong ruta aron dili madugangan ang kahuot sa dagat sa trapiko. Hangyo na po sa mga motorista kung kinahanglanon nga dili ta moagi og Fuente mo gamit ta sa mga alternate roads ato nang buhaton no aron dili ta makadugang ka traffic ka congestion dihang dapita. And also manginaot ko sa inyo ang pagsabot kay dili man ni siya magpermanente tungod lang ni kay aduna tay proyekto nga gibuhat dinhang dapita. So hinaut-unta nga masaktan ninyo nga aduna gyud gamay ka hassle, pero kung nagdali mo you take the alternate road. And also kung kinahanglanon jud na anha mo moagi sa Fuente Osmeña, mo adjust mo sa inyo ang oras, dili mo sa rush hour mo agi kay ma-appeal gyud mo sa congestion diyan dapita. Kini si Queenie Holigon alang sa My TV Cebu.